Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Si Cheryl, anak ni Monica. Akong bugtong anak sa nitaliwan kong banang na si Florentino. Doon ay hinigugma si Monica nga mo'y amahan ni Cheryl. O sa may problema? Nganong wa man mo lambo ang maong relasyon? Tungod kay... Dili ko buot nga maminyo si Monica. Buot ko untang musod siya sa monasteryo. Aron magmadre. Sa kapasikaran nga masikahabig sa among banay. Kaliwat man og mga pare og mga madre. Unsa? Apan, nasayad ba si Cheryl ini? Wa. Ug unta, pinaagi ni Edith. Himo kong tabangan. Nga masultihan si Cheryl sa kamatuoran. Padre, tiguwang na ko. Og inihap na lang ang akong mga adlaw. Labi na nga hapit na ang adlaw sa pagpanutya og paghukom na ko. Wa ko makasabot sa iyong punto, na Irma. O sa mga problema, ha? Sultihin ko na, Irma. Unsa? Niya, dawata kining diary. Diary. Sensor ding maong diary. Diary ka na ni Monica. Og buot ko nga imo ka ng tipigan. Aron inigabot sa hustong panahon. Imong sultihan si Cheryl ni Ada. Tungod kay ako. Wa ko'y ikong kaisog sa pagsulti kaniya Padre Amaro. O karong mga panahon na. Gisugdan akong hasol sa mga tao nga tingali. Akong napasipadaan ka ni Anto pa. Unsa? Unsa buti may pasabot, Irma? Dakong buhi ang amahan ni Cheryl. O kani, ni na siya. Unsa? Wa na ko siya tuguting bakas duol sa iyang anak. Tungod ka nahadlo ko. Nahadlo ko nga masayod si Cheryl sa matuod. Pati tabangi ko. Tabangi ang taon ko. Tabangi ko, Padre. Sige lang na, Irma. Ato kining paningkamutan nga sa hustong panahon. Mabutang sa tukmang dapit o kahimtang ang tanan. Kung magkalaon ka nang, magpabilin ka din sekreto hangtod masultihan nato si Cheryl sa tinuod. Ang mahinungdanon lang nga, imo ko suginan sa tanan na Irma. Ang tanan kayo. O, Padre, ako ka nagbuhaton. Sige, biyaan taon na ka. Ako nang malikot si Cheryl sa iyang lawak. Sige, adios, Padre. Pastilan. Sige, pasabot di mga hitabo. Unsa ka? Ang may pa, magdali ko. Arod ko na magkapaulin ako dito sa parokya. Siguro ko, hindi ka naging trabaho ang nagpaabot ko dito karon. Ang ako silpon. Ay, pagkadaghang mga message. Yun kang tidipino manikikan akong basahan. Padre, si Doris na disgrasya. Nadasmagan og sakyanan. May nalanggani kay luwas. Kakuyagod. Ang may pa, magdali ko. Maayong taong magagawas na ko din sa ospital. Kay boring kaayong kinabuhi din eh. Si Father ka.
Kumusta na ka siya? Cheryl? Cheryl? Wag yun palipak ay. Cheryl? Dayon lang, Father. Cheryl? Cheryl, kumusta ka naman? Arang-arang na, Father. May noon bay. Bitaw sa. Tungod sa mga pangita po, nakalimot na noon ko sa atong bagong sangpitanay. Okay ro eh. Usted to, hain na sila si na Irma. Tuwa pa sa gawas kay dunay kay asikaso. Unya, sinang Sabel, dunay kipalit. Mo ba? Mas maayo noon nga. Wa pa sila rin karon. Ha? Kay nga no, Father Amaro, doon na ka ba po isulti? Ha? Doon na ba, Father Amaro? Nagyod. Panmurag. Murag. Sa likwat ng paminaon. O nga nung sa likwaot mang kunubi. Malipay man ka ako makadungog ni Ana. Depende sa imong pagdawat, ana. Istoryahe, bay. Hello! Hala, oy. Madali dyan kaayo si Cheryl ini ba? Ay! Nausag ako dihan ang. Usay pagtuulo mo na ako, tambal. Ay, sas! Sobra pas tamal? Vitamins God! Now? Pilding maglagot ini ron. Correct ka dyan! Mas may pagnadayunan ko niya ito na disgrasya ko. Di unta ko maingon ini. Day, maayo mo una kamata na ka, Day. O, pasalamat ta sa Ginoo nga di kayo dako ang kadaot ni imong nahiagwuman. Ingon ang doktor nga makagawas na kuno taron. Mao ba? May mo ba? Palihog ko kong ingon sa doktor be. Nga pa-inject ka na lang kong formalin. Aron ko matiwas. Doris, ayaw na lagi ang mga daot ang huna-huna lagi. Kaya wa na'y maayong sangputan. Ikaw ba? Ikaw ang kinakaingon intanan ba? Ha? Baga-agi di mo gnaong sa? Oh. Human ka mo planuhing ipakuha ko nimo? Anya karon? Magpatambag-tambag ka? Shit you! Mahimo ba? Ayaw taong kong palabihiday. Ako namang gibasulan ang tanan. Ug naning kamot ko nga mabuhi ug maalimahan ka. Dili pa ba naigo nimo? Ha? Dili ug dili ko muhunong hangtod nga magkuha na kung akong gusto. Nagkasabot ka? Ha? Posto na, Doris. Doktor, Nganong niya ka, doktor? Aron tabangan ka. Tabangan ka nga makasabot sa imong kaugalingon. Aron sa ingon, makakaton ka paghigugma niini. Bayan, no? Ni apil sa ning tonto ay. May gisulti ka ba, Doris? Wa, doktor. oh, Salamat nga, ni ani ka. unsa man dok, mubiyaw na ko aron mo magkaistoryahan ay pag-ayo. Oh, dili na kinahanglan. Sige, Doris. For the meantime, pagpakayo lang una, haba? Doon na pa ko'y lakaw og kay mga balik-usan naman kasi manang akong leave. Mubalik na ko dito sa syudad. Og niya nga akong calling card. Text or tawag lang nako kung muato ka dito sa syudad. Sige, bye. Salamat, doktor. Salamat kayo, doktor. Way sa pa yan. Daghan gyud ang nagpangga ni mo, day. Tanawa, nigahin gyud siya og panahon alang nimo. Oh! Siya nigahin! Pero ikaw, wa! Pasumban lang ang pahiyom sa baoda. Oh, Doris, may gisulti ka? Wa, oy! Wa! Sige. Muadto una ko sa billing section kay ako una tong bayra na atong bills dinhi. Gibayra naman ni adtong tao nga nakadasmag nimo. Maayo. Husutod. Kinsa man itod ang nakadasmag na ko, nay? Sultihan ko ba ka siya sa tinuod sa... Nga nawa man ka magkatubag diha, nay? Wa anak, wa. Di na kinahanglanon niya makaila ka niya. Ang mahinungdanon niya nibayad siya. Og
Ako na lang po ang gikuhaan ng imong kwarta. Unsa? Sunod gani! Ayaw pagbot-bot! Doris! Sa akong observation ganina, more or less, nakita ko na ang posibleng problema ni Doris. And hopefully, matabangan ko rin siya. Hinaot pa unta. Hinaot pa unta. Ang maayo ba? Mubalik ako sa syudad. Ay, pastilan. Pagkadagas mga tao dito sa bangko. Madyo kong kabantay nga ting sweldo day tingali ron kay hinapos man mo daing busy kayo ang bangko. Ay, pagkadugay basad sa taxi nga mo agi din oy. Ay, may buong yun to si Cheryl karon kung ano na dugay ko. Oh! Kensa ka mo! Uy, karinyo! Ayaw! Tabang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!